Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking tigpaminaw niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi niining akong kaagi. Tawagan ako sa pangalan nga Rana. Apan sa dili ko pasugdan sa pagsaysay akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan sa aking puso. Rana, take this ring as a sign of my love and faithfulness to you. Ah, la, natagak ko singsing. Ah, asam to? Ah, Tora. Sorry. It's okay. Ikaw, time na. Ikaw. Wala bitaw! Ano ka nimo? Ay, Wala. Okay. Abi ni mo, Rana, katong pagkahulog ka sa singsing, pagka Hulog. hulog-hulogan, pagkahug sa singsing, katong pagkahug. Abi ni mo, Rana, Katong pagkahuluga. Pagkahuluga. Abi ni mo, Rana, kadto nga pagkahug sa singsing, kung sa kinaraan pa malas baya to, naa ko yung mga pagsuway nga moabot sa inyong kaminyoon. Mama gid uy, mutuo man nun ana. Bitaw, ma. Normal naman siguro nga naagi mga pagsuway, pero nahibaw man may duha si Rana nga bisag unsay mahitabo, di gyud mi magpada sa problema. Di gyud mi magbuwag tungod kay mahal kay namo ni Rana ang usag-usa. Sakto gid ka, Han. Nalikas na may dulo. Pero mabuhian na. Han, usa na mo katuig, sukad ta makasal. Ang tudlon, wa pa makipot baby.